Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Excuse me! Dili pa padugay-dugay o pahawa. Ang wa na'y puhunan, Hansak na imong fats diha, che! Ang masuya, madad! Pumatay magdakilid. Istigil sa kong kinabuhi ning animal. Ha, may adlaw ka rin ako. Magkapaus ra unya ko nimo. Litsi, kada ko sa ko napildir adlaw lang. Giyakan gid ako tibok adlaw ang machine. Aron muhatag kun manginit na. Pero apuisit, wa gyud. Baghak. Murag mahurot lang akong kwarta dinhi sa way hinungdan. Gusto, mas may patingali kun mo apas ko ni Daniela sa syudad. Pero, asa man sa ko paingon? Madam, Hilam! asa man? Ging nang hilom lagi! Pero, Ging nang hilom! Wa ko magkinahanglan anang tingog ni mong bate! Lampad kay kung musaka ko sa kong kwarto! Hoy, mapahuway ko ha. Dili ko gusto nga may magsamok-samok nako. Hoy, nakasabot ka ba? Hoy, tapaghak. Ano dili ka mamutingog pangutan noon? Usa pa naputol ng imong dila tabaghaka ka? Matod ko mapahuway ko ug dili ko gustong disturbohon ko. Usa? Unsa na imong gisinyas? Ay, tabakak-bakak kang pinistiha ka. Ngano sinya-sinya sa makadako, ha? Ngano nag-idamang ka? Utingog ko yung animal. Mahi mo na kumutingog, madam. Ay, ganina ragay ko nakigtabi ni mong animala ka. Aw, masunod rin bata mo ko, madam. Pagingon mo nga di kong tingog, automatic hilom din ko. Asam kang kita barigan ngayon na ako ra. Hilam di ay! Hoy! Hoy ba? Aba, Ay, kakanahan. Ga-aksyon-aksyon ka naman sabdi, ha? Musulti ka o ipaputol ko sa dayon ang imong dila? si madam, ipag ko ni mo, madam. Yung gagani hilom. Mayag hilom ko, manuyusag ka. Asam na ko napitay lugar ang ako kagalingon, madam. Dapat di ay! Pilusupong dako! Dili na mo eh. Tinudan na ining ako. Sama na, madam. Kikapoy na ko din, he. Ilabi ba kung makakita ko sa dagway anang bayot buang manager? Mao nga nakahuna-huna ko. Mubalik ko sa syudad. Malik, madam. Ingon day kong kita. Ah, Di ba ingon kong ako? Mao nga ako ra, ug wa kay labot. unya ako kami. Unya kamo. Unya kami. Ha? Unya kami, madam. Magod salamin din ni madam. Ay, abot lang uroy ninyo! Wala ko magkinahanglan pa sa inyong serbisyo. Busa, pamayran ta na mo. Ay, kabala ka, kay akong pagkapinan. Kamo na'y bahala, unsaon yung pagdiskarte. Basta kay ako, mubalik unya ko sa syudad. Ug madam, Depende kung kanus ako ganahan. Okay. Basta kay mubalik unya ko syudad. gimingaw ka sa mga anak-anak, madam. Sa. Yung mga anak-anak. Yabag ka? Yabag ka diha? Taparuson tanong ka? Nga mingawan man ko? Hoy, kwarta ray bugtong toyo na ko niya. Mao nga bubalik ko sa syudad aron maduol ko sa kwarta. Hi, Dad. Good morning. Ay, son. Good morning. Dali na. Lingkod aron makakaon ka na. Si Danny, Natuog pa. natug pa? Parang urasa? Usually, nagmatan naman ang urasa si Danny, Dad. That was before sawa pa'y mo hago niya. Pero karon, hago na kayo siya
Ubanay ko, son. So? Yan. She's still asleep inside her room. Dad, is it okay kung muli ko niya sa inyong lawak? Ngano? Kuan. Kung wa ka raw sa'y tuyo niya nga mahinungdanon, just refrain yourself from getting close to my wife-to-be. Ama, son? Dad, Well, I hope you don't mind, son. of course, Dad. I don't mind. Nakasabot ko. No, thank you, son. You're always a good son to me. Ikaw lang ang bugtong makasabot nako sa tanang higayon. Thank you. Dad. Sa'yo man nagkutoy ang akong tiyan. Nakakaunin noong kong sakto gabi eh. Kigutom na mahinuin ko ron. Yan ako sa tungod sa lawak nila ni Daddy o Danny. Suwayan ko ka sa pag-ampli kinimputan. Shit. Wa ilak. Aplira. Ito da ko be. Malas na lang yun kung may makuha ko sa sud samtang wa sila. Oh, Oliver? unsa ka na imong gibuhat? Ngano ka na? Ayaw pagsudin eh. Ngano na? Wow. Ay nagtabo ni. Makita na ko. Oliver, ayaw! Danila? Nganong Wa na ni. may daghang kasamad? Ug klaro kay nga agi kini sa ngipon. May mga samad ka pa? Ngano ni? Unsa na tabo? Diin mo kini makuha, Dani. Wa ka nilabot. Sige na. Gawas lagi ka din sa mong kwarto ni Danny nimo. Tingalig masunlan ka niya nga niya ka din sa sod. Ug laino niya sa pagsabot. Mao sige na, gawas na. Mo gawas ko kung kano sa ako gusto. Ambi, Ha? Ang unsa? ang tambal ganina nga imong gikuptan. Ambi, ako'y tambal. Unsa? Gaya eh. Oh. Diara. Ay matong kapas para ining tambal. Ayaw na. Ako na lang. Gamay ra kaayo na. Kaya ra na ako. Gamay? Kita kas kadaghan ana sa imong paa? Usa, duha, tulo, upat, lima. Oh, kita ka? Gamay ra na para nimo? Gamay ra. More than one gani, daghan na na. Wa kay labot. Yoy. Wa ka makailan ako, dili ba? Nalimot kasi mag-isulti dito sa club. Dihang na ngayon kong tabang nimo. Wa ka makailan ako. Mao ka ni imong giingon sa imong mga barkada. Sige, sigot sa mingagi, eh. Miagi na na. Miagi na gani. Di na balikon pa. Sige pa na mo kisgot. Oh, sorry. Pero para na ako, ang miagi kabahin sa akong karon. Mao nga mahisgutan gyud ako ron. Sige na, kawas na. Kanya na. Hindi ko man ako tambal si mong samad. Paanay mo, be? Ambi. Patong diri. Oliver, unsa ba? Kalit mo gud mo gipatong akong paa sa imong paa. Puyo. Pagpuyo. Sige, kuhag balik. Kuhag balik ang imong paa kay alsahon tayo noon ka paingon dito sa akong kwarto na. Adto ti katambali dito? Gusto ka? Unsa? Ngisiman ka. Lipay ka? Nga nakapanghulga na ako. Ay, waray. Anya? Ngisi-ngisiman ka diha.
Talingaw ra ko nagtanaw si imong lawom. Unsa? Katawanan ko og dagway, mao ba? Di man. Pero cute kay ka. Nga may puwa ug maayo ang imong lawom. Diyang gipatong nako ang imong paa sa akong paa. Don't tell me. Nga crush paghihapon ko nimo hangtod karon, Daniela. Unsa? I'm done. Muna na ikaw likaw ni mo, James, ha? Amping, Daddy. Oh, nalimot man ko sa akong clutch bag, ha? Sa among lawak ni Danny. Ako nagkuhaon. Usa kaon na kong balik. Aron magkapananghid na usab ni Daniela. Nga mo adto na ko sa opisina. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!